Subay sa mga balita, hugot nga Gikondenar sa grupo sa mga abogado ang pagpusil-patay sa ilang miyembro kagahapon sapon. Panawagan nila nga sulbaron yun ang maong krimen. Adunay live report si Nico Serino. Nico? Yes, Bob, gikasubo sa mga abogado kining mapangahas nga pagpusil-patay sa usa sa ilang miyembro kagahapon. Miduyog ang Integrated Bar of the Philippines sa pagkondenar sa nahitabo kang Attorney Joey Luis Wi. Gipusil ang abogado kagahapon sa hapon gawa sa iyang law office sa barangay Kasambagan. Si Wi sakop sa IBP Cebu chapter, gihulagway nga maayong tao ug banggiitan nga abogado. One of the best litigators in Cebu. I know for a fact that so many lawyers look up to him when it comes to litigation. In fact, there is a saying that if it's Attorney Wi that imong kaatbang gani taas-taasin ang imuhang presyo as a lawyer kay murag you will be in an uphill position. Matod sa presidente sa IBP Cebu City chapter, Attorney Regal Oliva, dili madawat ang paghunos sa kinabuhi sa lain nga tao. Nang hinaot sila sa daling kasulbaran sa nahitabo kang Wi. Whatever angle it is, I think there is no reason to take a life. It's very saddening. It's so unfortunate that it still happens in a civilized society like ours, such barbaric acts. Gawa sa IBP, Bob, mipagawa sa og statement ang Senado pinaagi kang Senator Richard Gordon nga nagkondenar sa nahitabo kang Attorney Wi. Gihulagway niya nga brilliant lawyer ug usa sa mga top guns sa Office of the Solicitor General ang maong abogado ug dinawagan siya og hustisya ug kasulbaran sa maong krimen. Bob? Daghang salamat Nico Serino sa imong live report.